There you go. Run! Oh, may bungkag kung may gabi sa inyo ha. Oh, pinadali nga update. Gi kami nag-practice og softball sa custom number 2 no. Dayon paghuman ni hapit may ice cream man diri sa among dapit. Og sa tuan ay Coke float diri na ay root beer og vanilla ice cream. Maong gitistingan na lang pud nako kung sa lasa ani. Gadahong ra pag coke float niya kay nisiga kung mata bayet kay root beer may gihatag. Wala na lang pud ko ni balibad kay kabalo na mo para ingnon nga suwito pa. Sumato paghigop nang ko nagpamati ang bayot unsa maning lasahan nga murag wala ko kasabot bayet. Murag lami murag dili. Pagka-ignorante na gyud si bayot no. Nganong baga naman kay kag-aping bayet og ni budlat man ay mata. Ay naglumi. Pero in fairness pagkadugayan ako higop murag ni lami ra pud biya siya. Lami din siya, lami siya. Lami siya. Lami. Wala may dili lami nimo bayet. Are you sure? Yeah. Just a sip. Gipatilaw na lang pud nako ang custom number 2 no. Unya pa dili pa siya kay abi niya beer. Gatugo ro siya pa imnon gyud nako siya beer. Panabangi. It's the last time I drink it. It's root beer, but it's not actually a beer. So. You good? It's good. Mura na noon taga-tagay-tagay ni sa ice cream man aning style ah. Mura yung kag-correct bayet, no? I got good What? Are you milking the cow? Yeah. Magkatawa na lang gyud ko ani niya bisan unsa na lang gyud mahuna-hunaan. Wa gyud dili lingaw ani bahala usay gahay kay ulo. Then bawion naman pod banyahan na ka pinakalit ah wala ulian amahan. So mawara to oy quick update. Ampog amping out.